Sa atong kinabuhi halos matag usa ka nato aduna kitay mga gikahadlukan. Pwede nga tungod sa atong kasinatian, usahay naa sa atong mga hunahuna. Sa pananglitan, ang uban mahadlok og ngit-ngit. Ang uban mahadlok sa gitason sa lugar. Ang uban usab mahadlok ninha nga basin magkabulag ang pamilya o kaha hadlok mo lakaw kay basin simbako maaksidente naa sa hunahuna. Kung ang tao naa sa kahadlok siya, pananglitan kung mahadlok siya sa tubig kaya hadlok nga malumos, ang iyang buhaton magpalayo siya diha sa iyang gikahadlukan. So adto lamang siya sa dapit, diin siya malinawon, diin siya komportable sa iyang kinabuhi. So dili gyud siya muadto sa lugar diin mo kini ang iyang gikahadlukan. O halos ang matag usa kanato adunay mga kahadlok sa atong kinabuhi. So nagkalain-lain depende kini. So sa ginaingon ko pa pwede nga sakit sa natian. Sa akong pagkabata aduna po ko'y kasinatian. Sa gagmay pa kami gidid-an man mi pag-adto sa mga suba, sa mga tubig nga dapit sa among ginikanan. Mao na nga nagdako ko nga dili kabalo mo langoy. Unya usa ka adlaw niya na nakakuyog ko sa akong mga kauban nga taga-amua. Unya sige kog tan-aw sa kuano kanang tubig, unya gitukmod ko niya. Unya di man ko kabalo mo langoy. Unya nagyod naningkamot gyud ko. Unya nakakita pod siya. Nakita niya nga dili ko kabalo mo langoy, unya gitabangan ko niya hangtod nga mas nahadlok ko nga moadto og kanang dagat, mahadlok nga kanang malumos. Pero sa kinabuhi sa pagkapari pananglitan moadto og kamotes, naaman mi mga parokya dito. Ang balod usahay dagko kaayo, nga usahay kanang mag-ingkod ka, magpanggunit yud ka sa ingkuranan. So ana ang kahadlok usahay ang unahuna maguna simbako kung unsay maitabo diha sa pagbiyahe. Pero usahay bisan tuod og hadlok sa dagat, ganahan musuroy sa naglain-lain o asang dapit nga mga dagat nga nindot kaayo, kugihan kaayo nga muuban. So dihay kas ang nakauban ko sa kamotes. Unya mahadlok po ko mo sakay anang zip line. Unya ang akong gihimo ningon na lang ko nga sige mo uban na lang ko ninyo sa taas pero di ko mo sakay mo tan-aw ra ko ninyo dito sa taas. Unya unsa bay nahitabo nga ako ra kan may nabilin. Unya gi sungog gyud ko nila nga musakay. Ningon gyud ko sa ningon gyud ko sa nila nga kinira siguro nga butang nga nagbayad ko og mahal. Unya nahadlok pa gyud ko, wa gyud ko ganahin niini, pero napugos gyud ko ato pagsakay sa zip line. So naang hunahuna no nga simbako unsa na lang kung maputol ni diha sa tunga-tunga. So sahay ang kahadlok maoy mag-control nga usahay dili na nato ma-appreciate kung unsa ang pwede di ay nga makita nato o masinati nato diha sa maong pagsakay. So tuod man nakasakay o nakatabok dito sa pikas, anya siyempre sama kanila malipayon kay na-overcome ang kahadlok. Pero kung pangutan-on kumusta kay otro, murag moingon gihapon kog dili kaya lagi ang kahadlok usahay mao may magpasulabi. So ang kahadlok mao'y magpugong kanato dinha sa mga oportunidad nga basin na ay grasya. So dinha
sa mga kahadlok, labi na kung ato kini nga atubangon, ilabi na kung ato kini nga paningkamutan nga ato nga ma-overcome. So ang mga kahadlok nga atong nasinati, mga naa sa una-una, mao ni usahay nga dili na usahay gani kita makakita sa Ginoo kay nagpasulabi man ang kahadlok. Mga igsoon, dinha sa atong ebanghelyo, atong nadungog ang mga tinun-an ni Jesus nga nagbiyahe dinha sa dagat. O diha sa ilang pagbiyahe, wala o dili nila kauban ang atong Ginoong Hesukristo. Apan ilang nakita labi na ni atong panahon sa pagbalod, kusog nga hangin nga naghatag po nila og kahadlok. Apan nakita nila si Jesus nga naglakaw dinha sa dagat. Noo nangalisang sila kay nagatuo man sila nga basin og multo kini. Apan sa dihang nakita nga si Jesus dool na og ilang nakita kini, ningon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Unya malipayon sila nga mipasakay sa Ginoo og nakadunggo sila ngadto sa ilang padulngan. Mga igsoon, diha sa atong kinabuhi sama sa atong mga apostoles, sa kanunay nining kalibutana kining atong paglakaw sa inadlaw-adlaw nga kinabuhi, kabahin namang gyud ang mga dagko nga problema sa atong kinabuhi. Ato ning gitan-aw nga mga dagko nga balod, kusog nga mga hangin nga kanunay atong masinati sa atong kinabuhi, sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Apan kung dinha sa atong kalisod, dinha sa atong mga dagko nga problema, kung dili kita susama sa mga tinun-an ni Hesus nga mopasakay sa atong kinabuhi diha sa atong Ginoo, dili gyud ta makadunggo ngadto sa atong padulngan. Kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, usahay kini mga dagko nga unos, mga dagko nga mga problema, mga dagko nga hagit sa kinabuhi, mao gayoy mo pahunong kanato, maoy magpalumos kanato. Apan kung susama kita sa mga tinun-an, luyo sa mga kahadlok nga atong nasinati, kabalo kita, malipayon kita nga mopasakay sa Ginoo sa atong kinabuhi, sigurado gayud nga makadunggo kita o makaadto kita sa atong padulngan. Bisan gani dinha sa pagkabot sa atong mga damgo sa atong kinabuhi, nasayod man kita nga dili sayon ang pagkabot ni ini, pinaagi lamang sa atong kaugalingon nga pagpaningkamot. Apan kung kita mutawag dinha sa Ginoo, kung kita magpasakay sa atong kinabuhi diha sa atong Ginoo, ang tanan mamahimo gayud nga posible. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon nagtudlo kanato dinha sa pagsalig sa Ginoo, ilabi na sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nasayod ako nga aduna kitay matag-usa nga mga suliran, aduna kitay matag-usa nga mga problema nagkadalan-lain nga gitan-aw nato nga mga dagko nga balod, kusog nga mga hangin nga muhampak sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Apan ang Dios nagpahinumdom kanato nga kung siya nagauban kanato, kining hangin nga kusog, kining dagko nga balod, muhunong gayud kini kung siya nagauban kanato. Mao nga sa kanunay diha sa atong kinabuhi, atong tawgon ang atong maluluyon ug mahigugmaon nga Ginoo. Palihog sa pagtindog,